Unta ang ato celebration karong gabi maghatag ka nato og kusog o kalipay ngano man ang ato liturgy karong gabi para og na liturgy ang ato celebration para og mao ang the solemnity of Christ the King, no? So symbolic sa ato nga celebration pod sa pagbutang diri sa usually ang remains sa ato igsuon si Padre Nemesio, no? Sa seminarista kami tawag ko niya Father Shokoy, dili Padre Nemesio. Okay? So Father Poy ako, tawag ko niya Father Shokoy. Okay? Ato nakita ka sa ato sharing about the celebration of the solemnity of Christ the King. Start ako sa usa ka story. Usa ka adlaw may naahari miagi sa isa ka balangay sakay siya karwahe. Ang mga tao dito sa balangay malipayon nga naglinya tungod kay gusto nila makita o pangamustahon ang hari apan gipugnan sila. Apan nausa ka tawo nga naisog nga nagbarog sa tunga sa daan para makita niya ang hari. Tanan nga mga tao nagsinggit ni kaniya nga hawa diha sa agihanan sa hari. Apan naa sa dito nagtindog para magbabag sa karwahe sa hari. Nahadlok sila nga ang hari magsuko sa iya nga sulugoon para ipapatay siya. Apan naghunong ang karwahe o gitawag sa hari ang tawo nga nagbabag sa daan ug naghunghong sa dalunggan. Katapos ato naghawa ang tawo o nagpaduong ang hari siya padulungan. Nangutana ang mga tawo, ano man ang gihunghong sa hari sa imo dulunggan. Unta dili siya mag-ingon kung ano ang rason, apan nag-insister ang mga tao, ano man ang gihunghong sa hari sa imo dulunggan. Og nagsulti siya, okay, ang hari ningon kanako, pahawa diha nga ako nga agihanan. Very simple story. Apan makita nato dinhi ang kinabuhay ni Kristo nga hari o ang hari nato dinhi sa kalibutan. Ang hari sa kalibutan gusto nato makita apan sa panahon ni Kristo daghan ang nagbabag nga siya maging hari. Apang wala ni isa kanila nga nakapugong nga maging hari si Kristo. Karon, the 34th Sunday of the liturgical year, the last Sunday of the liturgical year, ato gisaulog ang kapistahan si Kristo hari sa universo. Wala makapugong ana. Siya ang hari. Gibutang naton sa ato mga altar. Siya ang hari. Gibutang dili lang sa ato altar, apan gibutang nato siya sa trono sa atong mga kasing-kasing. Ang rason ato gusto iproklamar si Kristo nga hari sa universo o hari sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing o pagtugod kaniya nga siya magdumala sa atong mga kinabuhi. Ang Ebanghelyo karon na Domingo, kasulti ka nato, ang pagkahari ni Kristo dili imperial,
Apan ang pagkahari ni Kristo, dagaingon kanato nga siya magsilbi kanato, nga siya magiya kanato, nga siya ang Dios sa paghigugma. O karon gihagit kita tanan na manghigugma sa usag-usa. Amo kana ang rason nga naman gahila kita kung may naa sa ato miyembro sa pamilya gumalakaw sa layo nga naman gihigugma nato siya. Parang payment nato sa paghigugma. Sakit sa kasing-kasing nato kung mawala ang usa ka pinalangga nato. Mga hinigugma ko kay Kristo, si Father Nemesio usa ka regalo sa pamilya niya, regalo sa Ronda, Municipality of Ronda, regalo pod sa Order of the Augustinian Recollects, regalo pod kanamo nga mga classmate ni Father Nemesio. Classmate ko siya. Allow me to spell out with you the word gift, regalo, gift. May naaupat ka letra ang gift. Letter G, letter I, letter F, and letter T. Allow me to expound these 4 letters. The first letter is letter G. What is letter G? Letter G is the giver of the gift. Si Father Nemesio gihatag kanato, gihatag sa pamilya, gihatag sa order, sa Augustinian Recollects. Apan, ang importante, dili ang regalo lang, kundi ang pinaka-importante, ang giver, ang naghatag kanato sa gift. Ang letter G is God. Ang Ginoo, siya ang pinaka-importante sa kinabuhi nato. Kung wala siya, wala ang gift. Kung wala siya, wa kita nakabaton sa gift. Dapat lang that we give thanks to God, we praise God, we worship God for this gift of the life of Father Nemesio. So God is the giver. He is the source of the gift. The next letter is letter I. And letter I is for the word invest. Invest, no? Kung may nakita kwarta, usually, gidala nato na sa bangko and invest para dako ba? Kahit bisag gamay ra, basta earn interest, invest. We cannot invest, Father Nemesio, sa bangko, pero gi-invest sa pamilya. Si Father Nemesio sa simbahan, daghang mga tao nakilala ni Father Nemesio, o daghang tao ang naghigugma kay Father Nemesio because of this investment. Because of this investment, daghang ang nakatikais ni Father Nemesio, daghang gidala ni Father Nemesio pabalik sa simbahan. This is an investment. An investment also means na dili nato usikan ng atong kinabuhi, dili nato dadon sa masamang silbihan ang simbahan, silbihan ang pamilya nato. We are acknowledging
that He is the source of blessing, that He is God of our life. Invest our life for the sake of goodness, for the sake of the family, for the sake of the church. The next letter is letter F. Letter F is fruitfulness. No? Mabungahon. Ang ato kinabuhi, mabungahon unta. Munang gusto sa Diyos, ang plano sa Diyos na kanato, mabungahon. No? Kung dili nato i-invest, dili mamunga. Kung dili nato tatapon ang puno, ang tanom, dili mabunga, dili mamulak. Have you ever asked yourselves, ano ang makuha sa simbahan kanako? Ano ang mai-offer ko sa simbahan? Ano may hatag ko sa pamilya? Anong may hatag ko sa order of the Augustine Recollects? Simple. Give your life. Make your life simple. Kami, ni Father Nemesio, we belong to a religious life together with Father Precious. Kung may na kami tulo ka vows, vow of poverty, vow of chastity, and vow of obedience. Vow nga dapat namo ipangabuhi. Obedience na kami ready kung asa i-assign. Ready kung taga ang assignment. Obedience. Sa sakit pa na sa dughan sa kasing-kasing. But you have to obey because you have a vow. Vow of poverty. Simple life. Simple life. Okay? Makita ninyo kami mga pari dinhi sa San Jose. Makikita ang building sana. Paano pangabuhi na og simple life. But the meaning of simplicity, simple life is that detachment, that you are ready to be out of that assignment and be assigned to a poor parish or a poor school. Okay? So detachment. And the vow of chastity means katanan nga amo nga hunahon, tanan namo nga gamaon. It is always in the name of charity because we love God. So, mabungahon, fruitful. And the last letter is letter T. And letter T for me is thanksgiving. Pasalamat. Mapasalamaton kita. Tungod kay kita may naa Diyos who is merciful, just, and gracious. Wala sa ato ang perfect. Naako ta sa kanunay weaknesses and faults. Apan na ang Ginoo nga ready sa kanunay sa pagpatawad kanato. So that's why today we're celebrating this memorial and also during the solemnity of the Christ the King, to thank God for this gift of life, to thank God for this vocation to the priesthood of Father Nemesio. For about 30 years, 30 katuig siya pari. For about 34 or 35 years, siya religyoso. We praise God. Nagihatag kaniya ang bukasyon, gihatag niya ang dugay pod nga kahigayunan para magsilbi kaniya, pagsilbi sa people of God. Thank you, Lord, for this gift. Because you are God,
where we invest our life. We thank you for making us ready to serve you all the time.